Ay, salamat. Manay kong paso. Ato na ko si Papa sa umabi. Mangayon akong rin diripay. Okay na gina akong ubo ba? Hindi matambal. Sige lang. Ano ako na kung gusto sa mga anak. Kaya diripay. Kung proud ko sa mga anak. Sa wakas, nag-graduate na jud ko. Uy, Lanzones! Las chungki man na, oh! Pa akong barkada, nag-graduate na. Kung nagtinarong ko sa eskwela, graduate na po ito ko ron. Nagtuon na lang ako. Congrats. Chungki! Chungki, congrats! Salamat, Butchikoy. Chungki, di ko katuo ba na ni-graduate ka? Di pariyaram ta sa una tapulan mo eskwela? Walang kakabalo. Ipugos na kong papa nga mukha grad-diripay. Ug makagraduate ko. Mao nang nagtinarong kong eskwela. Ah, bantong nakagraduate ka na. Mampuday ka ipapalit sa mga ginikanan. Bisig wala, magpakanaa. Ay, pagbuot. Banton ako, kay paso na namo. Ay, salamat. Manay kong paso. Ato na ko si Papa sa umabi. Pangayon akong rin diripay. Okay na gina akong ubo ba? Hindi matambal. Sige lang. Ano ako na kung gusto sa mga anak. Kaya diripay. Kung proud ko sa mga anak. Pa, asa naman akong rin diripay? Diripay dong. Abot-abot lang dong. Naan naman to dong. Ang importante dong nakagraduate na jug ka. Gusto no ko pa karon. Ingon ba ka nga makagraduate ko na nang rin diripay? May pagmulakaw. Ay baka na dong. Dong. Close, ingon paggraduate ako na nang rin diripay. Mas Chungki! Uy, baladoy, unsa man? Yung papa, giataki. Ha? Giataki. Bagor man ako itong istorya. Giataki lagi, tapos yung balay. Mau ba? Pa! Anak. Dong, sabay kayo dong. Nahanap mong bebebang pero naunan lang pa rin kayo. Bitin sa puan, madam. Masinsahan na dyan ng papa dong. Kuya na kayo dong. Kaya, bisa rin din ipay dong. Ang later na nasa tuloy sa banday. Kita buman. Anak ko, leader. Salamat pa.